Wala sa tay pamana ron pre koy. Uban sa tanilag panagat. Kinadaghan ang isdang burot-burot pre koy. Di matabang ay. Basta pare koy, panagat. Uban gihapon na to diha si Master Minggoy ug si Tito. Ug gawas naman tulo. Diha pa sad lain daghang kauban pare koy. Si Kapitan. Mo. Tuwing. Mo makita ato idolet kay di mo klaro. Tao tulong TV. Ano TV. Dol. Halo Akbar. Paano tong guide? Og dire pre kay na nami sa bangka. Pero busa mi mo ari pukot naa say panaon si Joy B Adventure nga isda. Ay, ko na pana ipailawom ng kuan. Oh. Dara kisi-kisi yo. Ah. Okay. Oh. Lapian lagi ko. Grabe Joy boy. Oy. Og diri asugod na sila bira sa pukot pre koy. Wala kayo ta ka video ani kay nitabang tagbira. Ug mao na nang tanang kuha nila. Wow. Grabe daghana. Likom day kuno ang tawag ani padagata. Sigaro ulen. Og diri ikaduhang taktak nila pre koy. Medyo landag-landag na kay kadlawon mi ni Aria. Ang nakanindot sa diri kung nay matoy sa pukot unya ikaw makakuha imuha na. Unya tagaan pa jud kag panood-an nila. Bro. Welcome to my vlog. Partner. Cameraman director. Highlight kayo si Dudu. Og mao na ni bahin naman tulo pre koy. Amo ning angay-angayon. Grasya na. Diba katigdian, bukid ng dapit.